Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ato Ginoo Kristo ang gugma sa Dios, ang parigiusa sa Espiritu Santo manakay. Manaw sa kanimo. May buntag kay diri. May buntag, Father. Ganyan karon nagatigom ditong pagdaig sa Dios sa hilom at ihalad at mga personal nga mga pangalan. Ubang sa intensyon sa taong Santo Papa sa may simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa mga grasyang kinahanglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. At usap kinihalad alang sa kamulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalin. Ug aron mahimog ng takos sa pagsalmuting santos nga misa, susulat o karon ang mga kasalanan nga mga buhat ug mga sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga mga sa tanan. ug kayo mga igsuon nga nakalapat akong dako iyamot so nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong dakong sala, busa na ngamuyo ko Santa Maria kanay ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyong nga igsuon, aron ninyo ang Ginoo sa atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga mga kahamatanan ug pasayloon sa itong mga sala. Daron ta kita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magambo kita. O Diyos na mga mahanog tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo, imong anak, nga buhing hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Bisugo ako sa Ginoo sa pagpalit og karsonselyo nga lino aron akong isulob. Apan dili kini ipahumod og tubig. Busa mipalit ako og karsonselyo ug isulob ko kini. Unya misulti kanako pag-usab ang Ginoo. Lakaw ngadto sa suba sa Euphrates, ug hubuag ka ng karsonselyo, ug tagui didto sa lungag sa bato. Busa miadto ako sa suba sa Euphrates, ug gitaguan nako didto ang karsonselyo. Wala madugay, gipabalik ako sa Ginoo sa suba sa Euphrates, aron pagkuha sa karsonselyo. Busa mibalik ako ug ako kining hikaplagan. Nadunot na kini ug dili na magamit. Unya ginanausab ako sa Ginoo. Ingnon ko kini paglaglag ang garbo sa Huda ug sa Jerusalem. Kining mga tawhana dautan ug nagdumili sila pagpatalingog sa akong mga pulong. Mga gahi kayod silag ulo, ug misamot ang ilang kadautan. Nagsimba ug nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos,
Busa may sama sila sa karsonselyo nga nadunot ug dili na magpulos. Ingnon nga ang kuldon ibaliktos sa hawak. Buot ko nga ang tanang katawhan sa Israel o sa Huda, mukupot kanako pag-ayo. Ang tuyo ko mao nga sila maakong katawhan ug magdayeg ug magpasidungog kanako. Apan nagdumili sila sa pagtuman sa akong mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod, ug sa kapungod alang sa iyang mga anak, lalaki ug babayi. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong nawong kanila, miingon siya. Ug tan-aon ko unsay mahitabo kanila, pagpakabalhino nila nga kaliwat, mag-anak nga mabudhiun kaayo. Hikalimtan mo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Diyos, o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Diyos. Palaguton ko sila sa usa dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga nasud. Hikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit kanta ang Ginoong Jesus, awit sa pagpagdain. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakay Dios. Manausab kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sa bingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso, gikuha kini sa usa ka tawo gipugas didto sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanong. Kini nahimong kahoy, ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyahang mga saga. Si Jesus misugilo na usab ug laing sa bingay. Ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo sa paan. Gikuha kini sa usa ka babayi ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit ang mga sabingay aron pagsugilon ning mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kundi pinaaging sabingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit akong mga sabingay kung makigsulti ako kanila. Suginlan ko silang
mga butang nga wala pa hibalui sukad mabuhat ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Magigsoon ang pagpuyo sa Kristiyanong pagtuo, maghimo sa tao nga lig-on taliwala sa mga kalisdanan ug magpadayon sa uban diha sa ilang panaw sa kinabuhi. Ug mao kana makapangutana kita sa ato ang kaugalingon, gitugutan ba nako ang gingarian mutubo sa akong kasing-kasing sa hilom ug makapadayon sa ubang tao pinaagi sa ako ang mga maayong paningingnan ug diha sa ako ang pagkamanggiluyon ngadto kanila. Sa atong pagtugot kang Kristo nga maghari sa atong mga kasing-kasing matag adlaw, ato makaplagan nga ang iyang impluensya makaapekto sa atong kinaiya sa kahiladman ug sa mga tao nga nagpalibot kanato. Ug kini nga kalibutan mahimo nga dugang pa nga mamumahon ug manggiluyon nga lugar. Ang kamatuoran gisabod, ang katawaan gipahinumduman sa presensya o sa gugma sa Ginoo. Kinihilom nga magbag-o sa kalibutan pero walay hunong pariha sa pagtubo sa minasa pinaagi sa igpapatubo sa pan. Mangutana kita sa atong kaugalingon, kanunay ba ako nga nagtugot sa mga mithi sa gingarian nga magbag-o kanako sa akong pagpakiguban sa mga tao? Ana ba ako'y kumpiyansa sa gahom sa Ebanghelyo diha sa pag-usab o pagbag-o? Diha sa pagsulti sa mga sambingay, si Kristo nagtabang kanato sa pagsabot nga ang gingarian sa Dios tinuod nga accessible. Ang Ginoo adunay plano nga maghari sa atong mga kasing-kasing. Ug ang katumanan nining mga plano ato alang maabot ug pinaagi sa iyahang mga grasya. Mangutana usab kita sa atong kaugalingon, mitubo ba ang akong pagtuo ug ang ako ang pagigugma kang Hesus diha sa atong pag-alagad sa uban? Mayroong palihog para sa katalibanong pag-abot. Mga anak kita sa Dios, apan diha sa mapaubsanong pag-ampo, mudagop kita kaniya isip mga sulugoon sa giharian. Maingon kita, Ginoong Dios, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang mga Kristohanon ug sila nga miangkon ug mituo kang Kristo, mutubo diha sa pagtuo ug paghigugma alang sa usag-usa, ingog timailhan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga madagkangan ang atong personal nga pagtuo ug muila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban, sa pagsangka, ilabi na nga ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo og diplomasya og dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adto mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw nga sa labang madali madangat na unta kanila nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga taliwala sa dili maayong panglawas
ang mga masakiton o sila nga nanag-antos, mula hutay diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang tiyo halangdon Teofilo kamomot og Joel Shibagi pari ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang nangamatay nga nakapangalagad sa Ginoo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, mapadayon na ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Dios among amahan, human makaamgo nga sa among kaugalingon, wala gayud kami mahimo, tabangi kami, aron sa kanunay mukubot kami kanimo diha sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay kasako kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kayong away suko. Unsaon ko karon pagbalus kanimo nining tanan. Giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kayong away suko. Magigsoon pagampo ka mga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga maagahom matanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manaw usab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos ka tunhay maagahom matanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imong kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat, mga lagad kanimo, ang tanan mo mga tinubos magdaig kanimo, ang imong mga santos, magpatinugog kanimo sa niusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunog nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ka Ginoong Diyos sa
Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang lagan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa dagay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nagkasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mahagasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag inigadto siya mga tinudan ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinudan ug bingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga sabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, managubos ka namo, inagi sa imong o pagkabanhaw luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang ug molagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab o mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang ginangaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo maagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahagturan. Amen, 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 Pero mga bukid samahan, atong gamiton mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Bagay kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himayan, hangtod sa kahagturan. Amen. Ginoong Kristo, ingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kayo niyo, ang akong kalinaw ihatag ko kayo niyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahagturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kayo niyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, kanyang gawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluoy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo may maong Dios ang kordero sa Dios na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug nangan sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako.
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo dawata ang sakramento nga nagasaulog sa dumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang ugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon malagtang sa kamanamo o sa kamagmay ka Maria, ug usa kay may samahan ato ipadungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naak sa mga langit, pagdaig ng imong ngalan. Mabot ka namo ang iyong kinahanglan. Matuman ang pagbuot din sa yuta may konsalaan. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panuhay. Inunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Maghimayo ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na ang kagani. Bulahan ikaw sa mabay ka tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa mahal, o sa anak, o sa Espiritu Santo, mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalo, mudanhag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaapay niyo. Manausag kanimo. Huwag palagi ng takabot sa tumayugmao nga Diyos, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, lakat ka mong isangya o kung magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang benesyon. At dayon ang ahatanan, ug Espiritu Santo, karon sa gihapon, atong pagsimba.